Sugdan nato ang istorya sa pagdalang sa kalibutan sa 7 ka adlaw. Sa sinugdan wala pa'y isang musa. Apan adunay Dios ug kauban iyang mga anghel. Ako si Diyos ang magbubuhat sa tanan. Saan na natutusulo Diyos? Sa unang adlaw. Sa unang adlaw, gilalang ni Diyos ang kahayag. Ibulag niya ang kahayag gikan sa panitid. Sa ikaduhang adlaw. Sa ikaduhang adlaw, gibuhat ni Diyos ang langit. Sa ikatulong adlaw. Sa ikatulong nga adlaw, gibuhat ni Diyos ang yuta o ang mga kadagatan. O gibuhat niya ang tanang mga tanom. Ay, sa sila din yung tubig. Sa kaupat adlaw. Sa ikaupat nga adlaw, gilalang ni Diyos ang adlaw, ang bulan, o ang mga bituon. Sa ikalimang adlaw. Sa ikalima nga adlaw, gilalang ni Diyos ang mga isda sa kadagatan o ang mga langgam sa langit. Sa ikaulong adlaw. Sa ikalong nga adlaw, gilalang ni Diyos ang talang mananap sa yuta. O sa katapusan, magalang kita o tao ng akong narawan. Gilalang ni Diyos ang tao o kabayi. Sa ikapitong adlaw. Ipaulay ni Diyos ang iyang kaugalingon o ipanalanginan niya ang kapitong nga adlaw. Tanawa ang akong mga binuhat, maayo kaayo sila. Okay? Ready? 1, 2, 3.